Hi guys, naami lakson ron guys. Mutanda ko sa akong igagaw nga nasakit og stroke. Unya manguha ko mangayo mi og utanon. So mangadto na mi guys. Dali na yan. Di ba ko kaklaro god oy nya singil lo. Nay. Wala ka sa mi karyo nay ha. Nami atoon. Dami arion, ari karyo. Ailen. Wari may ilalin na. Kaya mo tanda mene. Martino. Laag. Mulaag ra. Kubanta ta. Dali Len. Oh, mo na among agianan. Padong sa lasang. Ay daghang haloblak ni Rosita kay magama sila og ispan. Ano kalapati di oh. Mao na ni agianan padong sa Kapigbawan. asa ni padong ani yan sa lasang-lasang kay manan ami og unggoy. Tapay akong apupoy nagpa sungay. Mao ni bay sa among ex-kapitan nga si Bastasa. Nagsinang-sinta among silingan. O si Inday Pista, asa naman si Inday Pista? What happened? Kapag muli si Pista. Yan? Ha. Hindot yun ang among palibot dire sa among baryo sa Hagilanan kay Kalasangan ang among adulngan. Ay, malapok ang dala namin. Tadawa yan o, di jud makuan yan. Di lagi matuklok. Bebe, ingat maguna awid sa peke suka bakit may duhaon ninyo? Kan. Dangog ayo ang daan namin dito, guys. Hala. Padluta man ang daan, ani. Dangog man kaayo. Slowly, slowly. Kaming mga bukid nun, humay among kanonon, buwad among sudanon. Guys, mauna ni. Hey, just pupunta tayo ng ha? Bakit pakugos-kugos ka, guys? Matakot ako dito. Diyos, oy. Biri-biri. Lapok. Bang. Pangayo taog. Sa ito pangayoon ilalina. Bing ka. Og utanon. Mabili tayo ng gulay. Ang humay ni my best friend. Uy, namunga na humay ni Pista. Kuha man ni kamote. Ha? Kuha kamote. Kalian ito namunga.
Kamuti ni kari nga luwang o. Hala, wa di kamot, no? Kani nga luwang. Bago na nila mo tig kamot ba. Oh, may humay na si Pista. Nagbunga na. Ay, noo ko, Lord. Sus, dali ra di. Pila naman kabuan dahil yung humay. Oy, bro, mamig bago pa magi tanong. Namunga na pod? Wala, oy, dali ara dahil namunga ni humay, no? Tuluro sila ni kabuan, namunga na. Sus, pag hinahinay ko guys, kay dalngog. Dangog kayo guys. Humay nila ba? Wa kamuti. Sayang. Sus, dangog ka. Uy. Kami sa una guys. Dili mi maghungusay mi. Nya manguha mi og bago. Manguha mi og suso. Among gabong ulam. Kaya maghungos mi guys, tagsang adlaw. Example guys, po mi kabuok. Anang adlaw guys, magpuli-puli rami og bungay, baol, bisan unsa ang ipabuhat sa among ahungsan anang adlaw. Anad man ko sa bukid guys, kaya nagtubo ko og bukid. Among panginabuhian guys, uma. O, nanay akong malapit na ang balay sa akong igagaw. Grace! Mayroong am diha. May am ba diha? Wow! Kalami sa imong balay day oy. Wow, kadaghan sa native product. Ayo Grace, kalami. Si Mana ma. Ha? Ismail, asere Ismail si Mana. Hoy. Ma, tanawa i-vlog ni Mat Ismail si Mana ma. Ano kaya doon haya-haya nun? Hi. Gusto to sila to kuya, yung kuya pilgay wa ko iligo. Asa ligo-ligo diha. Ang ikiran. Aja kuya pil tadi ang Hello guys. Kani guys, mao ni siya ang basket nga ginama ni Grace Ibanez, Grace Todtod Ibanez. Mo tanawa guys. Uy, Ginoo ko lamian naman ni. Uy, grasya, Ginoo ko giunsa man ni mo pagama. Tabangan sa langit. Wala, pobre ka aja. Si pobre. Mao ni siya guys. Pero guys, ang kuha na ni kani siya. Kani. Then pagkahuman. Sana siya. Sumay laman. Hila mo kasi. Lamig ba ka na utulog pa ng man. Adaw liya. Ano na siya guys. Kari guys, ang laag lagi may ari niya. Ang tag-iya di ara, nagdagan. Ang tag-iya, anak siya. Wala ing dato diri dapita mo ni siya guys. Kani siya, mo ni siya si Grace Tod Ibanez. Wow, pinsan ko yan. Guys, sus kanindot ang ilang bahay. Oh, bisan native kalami kayo. Very clean. Tingnan mo yung bahay. Ganit.
Isa nga ito din. Hindi nang tapa. Matungin nga na ako. Hindi ko kumao. Ano to? Mahal na ba to? Ito no. Matang na sa tidayan. Gitarpingan sa ko ba? Mata na, baba. Asa, di mo ko doon. Guys. Kujid-jid siya mong adlaw no, lami maka-okay ra jud kag maghantod maghapon-hapon nga na imong kinabuhi kay kwarta. Ang kami ani sa sinaw ng lingkuranan way makwarta. Ayo! Ano sa tinay? Dadang. Happy birthday di ay. Manganta sa ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nong Martino. Happy birthday. Happy birthday, Nong. 55. 55. Kaya nakakuan ko sa Facebook po pag kuan ni Arian. Yay, dara si Martino, kung gagaw. So, Lena! Di, Elaine. Ari day! Yan, di ami Arian, tanda mi. Mga ni gabi eh. Umo ko kibaw gabi pa po kung uli, gikan ko tagbilaran. Gabi pa po uli. Oh, yan ka. Sige, panawag sa Arian, ane. Gabi naman kita nang uli. O nag-video call naman kami. Lagi nakakuan ko sa Facebook ni Arian. Friends on me. Naos mo diri gikan di. Wow. Anakin na mo yung tanong, Len. Wasa ba yan? Sa apa nang ayun naman. Butang-butang nung kaon-kaon. Butang na ni. Len, busa ka bingka be. Dayan yun. Tuom ka lang, mama. Yan manukos ta tong karang nina. O manukos ang kita. Lagi nakaon mo na ba? Sa'yo para balas, Jis. Panganong kadali ka. Abi kay nagwapa kan. Wagdas-wagdas na. Wagdas-wagdas na mo na siya. Igagaw ni mama na kinagwapahan. Mawala dato ana. Las. Oh, mana yagan ako. Tapat ko mo. Isa mi lagi na. Vlog ni vlog. Vlog mo. Ayya. Tabo to ba mo ni Nong Martino ka? Tabanin ba? Ay ako Mga mag-agaw. Yagan ta nga din nakabakya. Muna ga birthday. Birthday gapon. Nga ang tabing ka. Muna siya ga birthday. Nakakuan mo ko kan friends namin ni Arian. Dali na yan kam na lako nila. Kaon ka. Ato na Abi mo guys. Maghugaw-gawan na dito ra para mahakuha. Manguli nami. Makuha ng buling ana. Salamat ni Lina sa yang ipa-snack ni bingka, biko, salad, Ari sungay dapat kay labing sa. sliced bread. May sa kaon maglisod. Mga gada kag payong kinsa na payong. Hala, kinsa man ni? Iuli sa ba di ba ni payong no? No, sao ka eh? So, salamat. Nadana mo aga mo payong. Abi ko gada mig payong wala man di ay. So, manguli namin guys. Salamat. See you next vlog. I love you.